Mga igala, live ang 1TV Philippines karong maurasa dinhi sa syudad sa Dapitan sa probinsya sa Zamboanga del Norte, kundi usa ka arali ang gihimo sa mga residente sa unang distrito sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, mga kaigsunan, agig pagkundina sa pagtanggal ni Congressman Janjan Halusos sa talaan sa Kongreso, mga kaigsunan. Kung inyo nakita karon, libuan ka mga supporters ni Congressman Halusos ang naglakaw og nagrally karong mga orasa dinhi, no? Ato makita, mga kaigsunan, hustisya ang gipangayo sa mga residente labaw na nining panahon sa ting-ulan. Wa matud pay mga ayuda nga nakuha ang mga katawhan since walay congressman karon sa unang distrito sa Zamboanga del Norte, mga kaigsunan, no? So short of backgrounder, kining maong hitabo niadtong may aging eleksyon, mga kaigsunan, unang midaog si Pinpin Oy, no, nga iya sa mga oy sa Zamboanga del Norte sa pagka-congressman sa buto nga gamay lang kaayo, mga kaigsunan, diferensya og bitin gamay si Congressman Janjan. Pero ang nahitabo, dunay laing nidagan nga Janjan Halusos pod nga nakakuha og mga mostly mga 5,000 votes, mga kaigsunan, og giapila kini sa mga Halusos ngadto sa Comelec, og ning daog ang mga Halusos, mga kaigsunan, og gideclare nga mga stray votes tong aka Janjan Halusos nga lain nga ni file sa iyang certificate of candidacy og ni dagan pagka-congressman, mga kaigsunan. Now, ang boto naadto nga alias Janjan Halusos naadto sa tinuod nga congressman, matod pa Romeo Halusos Jr., mao nga nilabaw na, mga kaigsunan, si incumbent Congressman Janjan Halusos sa boto batok kang Pinpin Oy, mga kaigsunan. Pero ang nahitabo, gideklara o naka-take out na si Congressman Janjan sa Comelec, pero ang nahitabo, kalit kining gitanggal sa talaan sa Kongreso sa Secretary General sa 18 Congress. So muna ang latest og update, mga kaigsunan, nga panghitabo karon dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. So karon walay congressman, murag tibuok Mindanao, tibuok Pilipinas ni ang Zamboanga del Norte ra sa 1st district ang walay congressman, mga kaigsunan. So atangan nato ang mga panghitabo karong adlaw dinhi sa Dapitan City. Sa una ng report nga atong nakuha, mga kaigsunan, kining maong mga residente nga nagrally upadulong kini dito sa Provincial Government Center sa Dapitan City. Dito muhimo og hamubo nga programa aron ipakita ang ilahang pagdisagree nga wala sila congressman karong mga orasa, mga kaigsunan, dinhi sa Zamboanga del Norte. At mga kaigsunan, ang atong dugang update unyang taod-taod kalabot nining maong rally nga gipahigayon dinhi sa Dapitan City, Zamboanga del Norte.
Namali mo sa'yo, no? Iprantam. Sir, namali mo sa'yo, iprantam. Iprantam. Sitiyo. Oy, bye.
Now, sa